Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga kapuso sa Digos City ug magsaysay sa Davao del Sur Province. Sa imong buntag! Mayong buntag sab Jill, kumustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Kalawit ug Liloy sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, atong makauban karong buntaga ang deboto ni Senior Santo Niño nga si Roda de Leon ug atong sayron kung paunsa na bago ang iyang kinabuhi sa pagsunod sa iyang debosyon. Samtang say dinhi sa Davao City, nakurat na lang ang mga ginikanan nga sila si Jay ug Julmal Grace Luxin tungod kay dihang pag-check nila silang bank statement niabot na sa 100,000 pesos ang kantidad sa online purchases nga na-charge. Kung paunsa ka na nahitabo, kana atong sayron unya taod-taod mga kapuso. Ug sa Best Talk, makauban at Resi, si Kapusong Derek Monasterio. Una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa ang mga probinsya sa Mindanao nga lakip sa top 10 most richest provinces sa nasod? Sa pinakaulahing report sa Commission on Audit CONCOA alang sa tuig 2019, top 4 richest province ang Davao de Oro nga dunay total assets nga 20.10 billion pesos. Gisundan kini sa Bukidnon Province nga dunay total assets nga 18.29 billion pesos. Dayon number 6 ang Surigao del Norte Province nga dunay total assets nga 16.68 billion pesos. Gawas sa Mindanao, nagpabiling pinakamayamang probinsya, sulod na sa unong kahigayon ang Cebu Province nga dunay total assets nga 203.9 billion pesos. Mga kapuso, unsa kaha ang imuhang reaksyon kung mahibal-ang dunay na-charge nga online purchases sa imong bank account? Dinhi sa Davao City, nakurat na lang ang parents nga sila si Jay o Grace Luxin diyang nakita ang ilang bank statement nga dunay charges gikan sa online purchases nga niabot og 100,000 pesos. Grabe, ing anak kadako mga kapuso. Paunsa kan nila gihandle kana atong sayron gikan kay Mommy Grace ug Daddy J. Ma'am Grace ug Sir J may buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na mo? May buntag, Jill. Mayo kayo. May buntag, Argel, o tanan mga kapusok nga nagtanawan din. Ma'am ug sir, nag-viral ang inyong post regarding niining at first nahibalaan ninyo ang 40,000 pesos ang na-charge sa inyong bank account and later on naabot na di ay og 100,000 pesos tungod sa online purchases. Please share with us paunsa ni nahitabo. So, naami business consultancy. So, naami ginabuhat na year-end report for our accounting and bookkeeping. So, gi-ask ko sa finance team na i-send ang mga reports or ang mga transactions. So, I was monitoring mga banks and then nakita na ko na dito sa isa ka account, which is under sa ako ang husband, na ay mga purchases nga nabuha. So, and this was January 4, January 5, na-find out na ko January 6. And then I was wondering kasi kay online freelancing man mi, so mostly naalam jud sa balay. So una ako ngano nag-purchase akong bano og daghan, and then what are these purchases? Ngano man nga murag daghan kaayo siya, like within a day na ay tag 10 mga ingana. So double check na ko, gi-copy na ko tong mga murag kanang parts sa name, mga purchases na yung mga Google Azure, Google Pixonic. And then pag research na ko, it's actually associated with Google Play.
So mura siya og games. So dito na ako na-connect nga actually it's with my kid. Isa sa mga kambal nga ang pangalan ni si Thais kay siya lang man ang naay interest into robotics. Ma'am ug sir, kanus alang ba sila nagka-cellphone ug unsa po ang instructions sa ilaha katong time magihatag ninyo ang phone sa ilaha? We bought new phones last August and they're doing really good. They've been on top of their classes. They've been maayo kay ilang basically they're being good kids. So katong birthday nila December 10, gihatag na mo ilang phone. Thinking it's going to be mura siya og kanang monitored na tech time, mga 1 to 2 hours lang, Monday to Friday. And then we also allow them nga, ang buhaton nila is, ang i-download or ilang dulaan o tanawon is only Superbook, Messenger with Kids, kaya they're communicating with their classmates, with their cousins. And then, especially during the pandemic, ug si Thais, ang iyang git-choose na third app is ang War Robots, kay he's into robotics. Si Solvi, ang other kambal, I think he downloaded piano and then also drums. Pero si Thais, kaya siya man into robotics, na-connect na ko nga, these purchases are with this phone. Ma'am ug sir, paunsa ba ninyo ni gihandle nga panghitabo with your child? So, tawag tayo na ko sila and then when I ask, gipangutanan ako na nag-download ka og bag-o nga mga apps or anything and then yan na siya nga, yeah. And so nasuko ko, gina kung anong gibuhat man nimo na nga you're not allowed kay ang rule is you have to ask mommy or daddy if you're going to download. Kaya of course we want to be able to be on top kung unsa ang ilang ginabuhat. Nga na siya na, I'm sorry but ang old daw na version is boring. So mas ganahan siya sa interface, daghan siya mga gems, mas kuyog yung mga robots, mga nga na. So wala man kay na ko ni siya nasabtan. So gibunalan ako siya, mga kaupat siguro, mga palo. And then, inako nga, you were gonna get spanking to correct the wrongdoing yung gibuhat, which is not following instructions. So pag abot niya, nagstoryahanay sila man-to-man, ballet boys. And then, this time, nahilak na si Thais. Kay before, siguro dili sakit akong palo. Mas nahimong intimate ang iyahang pag-express sa iyang papa. He was saying na, I'm so sorry, love. Love nilang tawag sa iyang papa. I did not know. I really did not know that it was all paid. Kaya if kabalo pa daw siya, di dyan niya buhaton. Actually, after ato na incident, gusto niya ibalik. Wala ba na-inform si Thais nga nakalink di ay inyong bank accounts nga posible nga magka-charge in any case mag-download siya og dili free nga apps? Ang gibuhat na mo, paghatag na mo sa phone sila, nag-decide may nga, dili na mo tanggalon na mo mga accounts dito because kinagamit gihapon na mo itong mga phones so sahay para mag-purchase of movie, mga other transactions online. Kabalo sila na is connected sa among mga accounts, especially like for example ang iTunes, nagapaminaw sila. Kabalo sila nga nana sa kuha. However, ang sayang reason, wala siya kabalo nga every download na yung gibuhat sa games, sa mga characters, was na ay payment. Kay kana, wala dyan po na-explain sa iya, ha? Even kami, wala may kabalo. Even kami, wala may kabalo na ay. So, muna, easier sa mo na masabtan ang reason, it was because tinuod man po, wala na na-explain sa iya, ha? Tungod sa nahitabo no nag-implement ba mo og sanction sa iya ha? So after may nagstorya, we made sure na ang focus was not wala sa kwarta nga nawala, wala sa kwarta nga nagasto, but ang focus is iyang disobedience sa clear na instruction na ihatag sa iya. Which para sa mga is mas importante na masabtan niya kaysa nga ang una-una lang niya kasabaan siya, gibunalan siya, kay nigasto siya. Gipaklaro na mo saya, giklaro na mo saya na ang kwarta, imong makita, mawala ra pud na, magasto ra pud na nimo, dili ka na among problema. Ang main na concern dire is You do the right thing. O mudo ka sa tamang nga butang, mutubo ka nga tarong, magtubo ka nga kabalo mo follow sa mga instruction nga ginahatag sa imuha to be a better na person sa society. Kumbaga dili ka mahimong pabigat sa imong society kay sa balay pa lang daan, kabalo mo ka mo follow instruction. As far as the discipline niya, nag-grounded sila for 2 weeks, no? Grounded for a week. And then they were able to go back, I think kagahapon lang, and then we reduced to 1 hour instead of 2 hours. And then ang only purpose na nandiyo silang phone is para ma-communicate nila ilang cousins sa US, mga friends. But other than that,
ang ilang tech time will be more on sa eskwela nila. Gusto ko na karoon nga ang reason nga gitagaan silang phones was because dili tungod kay gina-spoil sila, but because they were doing really well sa ilang responsibilities. Si Thais actually katong nag-download og daghang na games, nahuman niya ang iyang science ug math curriculum in 2 months. Si Sophie accelerated po siya ang classes. I think it's okay nga tagaan sila phones. That's why na sila phones. It was because they've shown us so much maturity sila ang age. It wasn't just because gusto na mo sila spoil. Og syempre kay lagi dakong kantidad jud ang nawala sa inyo ha no. Ang pangutana, posible pa ba mabalik ang 100,000 pesos sa inyo ha? We tried na mag-contact sa Google Play and i-process refund. Nag-process me. They gave us a receipt, parang an email confirmation na you received your complaint. But as of today, wala tay refund. Yeah. Hopefully, ma-refund kayo no kay murag dako-dako dito nga amount. And the most important thing is that all members of the family learned so much from this experience. Thank you so much sa pag-share sa inyong istorya, Ma'am Grace ug Sir Jay, nga kakuhaan og leksyon sa itong mga kapusong Mindanawan. You Salamat, too. Kai. Salamat. God bless. Mga kapuso, chillax mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, best talk time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! Mga butag mga kapuso, ug welcome to Best Talk. Karong buntaga atong makauban si kapuso ang actor Derek Monasterio. Mga buntag Derek and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Mayong buntag. Yan, I'm doing good. Medyo puyat kasi galing taping yesterday, but I'm doing fine. Ako, I'm sure you will get some rest naman today. But how was the start of your 2021, Derek? Masaya. Ang daming opportunities na dumating and sobrang busy. And definitely it was a good start kasi I'm doing a lot of work. I had a lot of projects. So I'm looking forward for the rest of the year. So yan. We're so happy to hear that. Parang meron kang project na pinush last year, Derek, and you decided to make your home gym, tama? Paano mo naman naisip na gumawa nung sarili mong gym sa bahay? Yeah, kasi I'm living with my mom and my sister. So syempre more risk if I go out pa to work out, especially now. I mean, the cases are not going down and hindi pa makahanap ng vaccine any sooner. So, gusto ko talaga super safe yung family ko. I mean, kung ako lang, siguro, baka kayanin ko pa kasi I know, mga bata, nag-workout, yung immune system mataas, pero my mom and my sister behind it. So, yun, as much as possible, I just want to stay at home para not to contract the virus. Super ganda ng iyong home gym ngayon. And another project pala, Derek, right, that you're working on right now is the much-awaited teleserye na Legal Wives. Ano yung papel na gagampanan mo dito? I'll be playing the role of Edgar. Siya yung Catholic love team ni Bianca. So, yun, medyo magiging dating neto is parang forbidden love-ish kasi we know naman na Catholic and Muslim can't go together, may mga religion issues. Pero yun, despite that, tignan natin kung paano yung takbo ng character ni Edgar as the show progresses. So, malalaman natin kung anong mangyayari. Nako, parang interesting itong character mo. Meron ka bang in-experience sa totoong buhay, Derek, na parang you have a friend and then nagkakagusto ka sa friend mo? Would you be able to tell her your honest feelings or i-keep mo yung feelings mo just to save the friendship? Which one? Wait. No. Ako kasi very vocal ako sa feelings ko talaga. So every time I'm feeling something, I want to let the girl know that I feel it. And if she reciprocates, then that's good. Kung hindi,
edi move on. Tama. That's a good point, though. And please invite Derek, everybody, lahat ng nandito sa Mindanao, na abangan ang Legal Wife. Yes guys, ito nga yung pinakabagong cultural drama na ihahandog sa inyo ng GMA. Legal Wives, everyday po yan. Sa lahat po ng mga kapuso natin sa Mindanao, abangan niyo po yan. Thank you, Derek. Daghang kaayong salamat for your time this morning. Thank you so much. And that was Kapusong Derek Monasterio. Tutok lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa pagsaulog sa kapistahan ni Senior Santo Niño karong buntaga, atong sayron ang istorya sa kinabuhi ug mga milagro nga na-experience sa debotong si Roda De Leon dinhi sa Cagayan de Oro City. Ma'am Roda, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? May buntag Cagayan de Oro og mga kapuso sa Mindanao. Unsa pud ba ang istorya ngano ka nahimong deboto ni Senior Santo Niño ug kanus-a nagsugod ang imong debosyon? Way back March 2005, I was 28 years old back then. 28 pa ko. Say na naminyo ko ana 26 months. So after 2 years, na-diagnose ko og breast cancer stage 3A sa left side sa akong breast. So pag-diagnose sa Dr. Ana, so I have to stop working kay grabe man ang akong sakit ana nga panahon. So, ang akong banasad, pag uli na ko sa balay, na-endsad ang iyang contract size. So, grabe ka kuan, and iyang contract, tapos ako stop working, tapos duha among anak, baby pa, 2 years old o 10 months old. Since kay 2 years old, 2 years pa man minaminyo. So, mauto ang nagsugod ang akong struggles sa akong kinabuhi. So out of desperation, ang akong mama, kay syempre desperate kaayo ko, nangayo siya tabang sa iyang mga amiga nga muhatag og prayer healing sa ako ang balay. So didto nagsugod na nahimo i-turn out nga dili ra di siya prayer healing kundi usa ka enthronement sa Santo Niño. Enthronement nga tagaan kag mission nga para mag-evangelize, mag-family visitation to increase the faith sa individual ug ang imuhang pag-spread sa devotion. So dako kaayo ang mission. Sa imong tanaw, ma'am, paunsa nakatabang ang imong debosyon kay Senior Santo Niño sa imong kahimtang kaniadto isip usa ka cancer patient? Ang una ani kay ang pangandoy nga makatambal ako pagpanambal ako. Ang kwarta lisod man gid pangitaon say, pero sa atong panahon ang kwarta gyud ang miduol nako. Matingala ka gikan kog ospital kay check up pag abot nimo sa balay na aday sobre sa imong doorstep. Tingala ka unsa maning sobre pag abri nimo kay dili ra ingon nga ginatos kundi nilibo mga 7,000, 10,000. Sunod adlaw gisuksok na sa dito sa akong door. Sunod adlaw gihang na sa dito sa akong tree na mahibulong ko kay ang akong sitwasyon atong panahon gihilom. Kay tungod kay pribado man gud kaayo mi kana marg secretive kay mi nga pamilya ba pribado ngano man ni nga na ako'y mga financial blessing. So gitan-aw sad nako akong ATM nga unta 500 na lang ang nabilin nga maintaining balance kay tungod lagi balik-balik sa check-up, balik-balik ospital. Tingala ko before sa akong chemo say kay moabot man siya 50,000 ang sulod. Asa manigikan ang kwarta? Na kung manawag sad ko sa akong mga relatives kung nakapadala ba sila nako kay siyempre magpasalamat kung dako no. Wala man sila kabalo nagka-cancer di ay karods. Naunsa man di ay kamurag tanan ako gitawagan wala man nahibalo nga na ako'y sakit. Asa manigikan most of the funds nga akong nakuha sa mga tao nga wala ko kaila. Na-experience gid nako ang gitawag nga footstep in the sun.
So tuod man, tanan nga nag-uban sa ako, nagsadya sa ako, pag sinulog sa ako, sila nakadawat pud tanan. Kay matud pa sa akong nag-enthrone sa ako, imo ni siyang i-spread ang devotion, imo ni siyang i-spread. Kay dili raman ikaw ang nagkinahanglan og tabang, dili ra ikaw ang nagkinahanglag milagro. Wa ka kabalo imong silingan, dako pa kaayog problema. In compare sa imuha. So, kinahanglan i-spread nimo ang devotion para dili lang ikaw ang matabangan kundi ang isa ka nasud. Karon ma'am, kamusta na ang dagan sa imuhang panglawas? Maayo man so far, say kay it has been 16 years ago. So 2005 pila na ta karon 2021. Na sa kadaghan sa akong giagian nga sakit, kapila 6 major operation kay cesarean pasudsad ko sa tulo na kong anak. So so far so good. Buhi pa man ko naapagay ko sa imong atubangan nga istorya. Ma'am, unsa ba kahugot ang imong pagtuo og debosyon ngadto kay Senior Santo Niño? Hugot nga pagtuog pagsalig kay